Arita sa atong silingang rehiyon sa Eastern Visayas, ani ay nag-viral nga video sa usa ka bayot nga gipasakitan ang gibantayan. Ano ang report? Para sa ba? Ayan! Charis! Nikatap kining video sa pagpanagpa sa usa ka katabang sa Panimay ngadto sa gibantayan niyang tiguang. Gani sa video, nagkatawa pa sa eksena ang kauban sa katabang. Charis! Go na. Para sa ba? Ayan! Charis! Ang panghitabo nasumsuma na sa TikTok ug nahitabo kini sa Calbayog City, Eastern Samar. Dili kay kanara. Makita usab nga susama sa nagpakiluoy ang tiguang. Ang babay, giingong adunay diferensya sa panghuna-huna, matud pa sa igsuon niini. Samtang ang maong katabang, giila nga si Cyril J. Padel. Nangayo siya og pasaylo dili lang sa pamilya, apil na sa mga nasakitan sa hitabo. Need lang po namin magpa-public apology kasi hindi na po namin masikmura yung mga comment nyo guys kasi nadadami na pati pamilya namin. Sige nga pa, kadamo ano. Guys, di nyo kasi alam kung ano nararamdaman niya amin ngayon eh. Subay sa iyang public apology, aduna siya gibutyag ug gihangyo. Kung alam nyo lang ginawa namin doon sa Calbayog, hindi nyo matitiis. I think 2 days pa lang aalis na kayo doon. Tapos makapagsabi kayo na patayin yung bakla, sunugin yung bahay. Daw na viewers. Hindi ko kasi naiintindihan. Uban ni Clans Gabutin, Luan Marondina, Balitang Bisda.